Kaya na bata. Uy. Sana all. Kita ako, bata para bako. Hindi na naman ang kinatawa lagi ba? Hi guys! Good morning everyone! Ako na po ni si Terverse. Gabi day guys. Napakyas agamong pag-camping dito sa kamutuhan. Giabdan ni og unos gabi. Maunang na makwit mi, grabing panaga na mo. Nja karon moadto mi sa kanang nay among kita oron og tent kay among tanawon to dito wa pa to gianod. Kasangilian sila dari. Ang una-una mo ko na rin gawas. Ngit ako biyabas. Ngabal ko kusina. Nagkaludya man kayo. Ito lagi di mo plasan libang man ko. Nako na mo kay napanalibang. Pero ni, daan na barang. Ako ka mag-ipos pa ko darin. Daan barang di na mo plus bro? Ho? Nani nagbabag tayo siguro. Di na mo plus daan? Plus man na, grabe mo gunay mong tayo bisag sa atang CR bara. Grabe na po. Nabad-record na ko na ni Flor. Ato CR nato ba? Ha? Gahil lagi sa nagkaan ko kamuti ba ho? Sakit ka lang kunot, aksi. Buhay ko nung sa kaplanggana? Buhay ko nung sa kaplanggana? Nalibang reka? Agi mo na siguro po na. Dan hani lubir risiko dila undi na itam nanay. Na. Hala grabe, gahamo jeng tebu. Nabog nay. Ay, do orang lagi mi. Namatay na. Hindi ko nagiging lang. Baka lang sumigana yan. Pun. Alam mo nalingan. Ako ni Mata lang ko. Nalagi ko naman kami. Mo ni grip sa kuan, Pilipinas. Joke. Ang gana di ipot pa sa uno patay dyan na. Na. Tulilik. Dapat flying saucer. Nga na plaka sa una na Kanang pang baili. sweet music alang sa tagpiso. Di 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 di. Mamord. Mo ni grip sa Pilipinas, pambansang grips. Pambansang grapes ng Pilipinas. Tana ko na Flor. Laman sa katamis. Dun gabi na disgrasya. Ang kanina, diha makana to aryang. Bato ka kaya nasa sa mga ko ana Di sa gimong tilego. Danhe nangilit na. Kulbaan ko ding karang kulbaan. Naagit na sama na, aning lagubo man. Ades aya. Na agang break. Oh. Ato kus mo to, kalami dito. Magkita mo view nga, makawa sa mga stress. Na may ulan. Wala gi, sus, hari patag uwan. Dari. Gasusaan. Susaan lagi ka dun. Namuko. Na, sus ano? O man ko'y bibibra. Nga na, magalis giyan. Si ma'am, ro ba nang Ha?
Sige yan ba? Nga na po. Susan, nakakuha. Brara. Way susu. Gitot yan. Maaba, ganun. Mahuma. Bantay ka maha. Guguk na ma. Dajon. Hala, mura magmanungag. Mura magmanungag. Mahuma. Ay! Usig-usig ka giro. Kasi pagtuok kalag. Ay. Oy. Ano sama na? Swimming pool? Swimming pool. Og dani pa tagabi eh. Basi mga bungi ta. Kaya na magsagawan. Unsa ka tagbangan na. Manatag parak-parak kita na. Mo gani ka watanan he. Terus deu. Wa na. Sampok si Junjun kay 60 na. Naman si Decor. Sana all. Marami palagi. Ampingin ang lisik. Kaya madaot. Haman. Ha, lisik sa baka? Berangan ko sa. Ha. Puro ping. Hala! Nawala ning ida nagitaguan. Hala! Anong taas na to ganyan? Hala! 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 Ginugor sa asa. Kinatao. Kinatao. Kinatao sa baka. Kinatao. First time ko na kahari-hari. Diyo ka adyo. Ano, Rosale, di ba mataas lagi na? Karang bebe. Wala nga, oh. Hala, hala. Ano ni Rosale? Ala, nakakita mo Rosale. Hala, mamaali kita daw. Oy. Pagdali mo, kay panghangat na mo may exercise. Dapat may cholesterol. Uhay sila. Nabisanas. Dun Stevie og si Mayor. Makita ang tusbigas. Tanong atang kapatawang tent gabi eh. Dito na makita. Kaliguanan. Ngalamiun. Mao ni kamutuhan nga sa tanga-tanga na ay kaliguanan nga lamiun. Atabay nga arang bugnawa. In your dreams. Agay. Uy. Sana. Hala John. Hala John, si John. Ah, tapos sila ba na manigid ka? Uy, dangag ra ba darit kay batuhon. Oh,
Bitbitan naman mo sinilas para makakumaka. Na. Adaw, delikado kayo na. Samta na pa rin hotel. Wow! Hala! Murag Chocolate Hills. Na guys. Murag Chocolate Hills. Right. Sabos green. Diarag kaliguanan nga ara kabugnaw. Mao na siya kamutuhan nga nay kaliguanan sa tenga. Nga pwede ka na usawm. Sam ko na nabi? Batura ba si Jingin batura. Be? Lam jid ni. Di ko na basa-basta mo. Langoy. Kailangan. Kalau kita nak mak ni punta. Lama ka nang buo. Orang na kamutuhan nga sa tanga na isa pa. Na. Nakis man mo. Ato kay nay bata. Uy. Saraol. Ako bata para bako. Inig naog na sa dito na prestem. Asa mo sa mga siya buhol. Dari na lang ko tagi. Agtambok. Luwas sa katukad. Wal, primera. Karang kabuta naman din mo dun. Ilang ka mutiil na. Lamit doon kasiksi na pagkatambok na. Saraol like curb. Di kang kunos ka diyan ug dili babaw. Tingog dagnat si babaw. Wes ka dun. Di kunos wes dun. Magayos yan lang sa namin. Ndawang Di pa ni ina ni panganay. Salamat ang pangkarsya. Ay lalaki, nga magi pa kanina. Kanuna na igan. Bay sila ako sa barangay. Lain pa ka. Ganay. Oh. Lain mo sa mga. Tara, karon na lang kumutog danhi. Jun. Kaya mo katug gabi, karon na lang kumutog. Uy. Alimuot na, mura ka. Dara mga bay guys, gabi darin ta mi tagi unos man. Pwede ra mo ate. Kuya ko be. Mura ka lagi nagsili. Sa salupin. Tilawe. Sabi? Tilawe. Ani kuan sa golden berry. Dara eh. Lanto. Ami ah. 6. Lu kuya ko be. Bulan tira man sila dun dun. Ang naras bay flor. Mur magag. Arlami. Hala, basig makaniwang ni. Uy dun arang lami ah. Bi kuya pa diri. Da. Tadi nagit adi. Nga ding tambok. Da naghambin ako og. Diyan mga daw. Masa ni golden berry? Balimbing manina, balimbing. Na. Agporma o balimbing. Na